Nakatakdang ihatod sa LGU sa Samal ang generator set sa Talikod Island aron mohatag og supply sa kuryente sa isla taliwala sa power crisis nga nasinatian sa mga residente. Ginaasikaso na sab sa LGU ang solusyon sa ilang problema sa tubig. Ano report ni John D. Esteban. Sa interview sa GMA Radio TV 1 Mindanao, kang Samal Island Mayor Toto Reyes miingon kini na ipadala sa Talikod Island ang generator set nga makaproduce og katunga sa megawatt. Muogment kini sa Napocor nga mao'y electric provider dito taliwala sa power crisis nga nasinatian sa mga residente. Sa maong dapit, kinsa nagsige na og panawagan kalabot sa problema sa tubig. Kay ang tulo ka genset sa Napocor guba sumala sa mayor. Supposedly ang ako ipadala dito sa Talikod is 2 ka buok nga megawatt, 1 megawatt na genset. Ang problema ang Napocor dili sila modawat kay tungod lagi kay ang may utilize dito nga kuryente is only ang peak is lang sa half megawatt. Okay. Half megawatt. So dili sila modawat sa 2 ka buok nga among ipadala nga genset nga dagko, which ang amo na lang gibuhat. Katong genset nga dako nga pull out na mo sa Nordeco, gibutang na lang namo sa asphalt batching plant. Ang katong nasa asphalt batching plant mo ang dalaon dito sa Talikod Island mo to ang ilang gamiton. Ginalantaw na sabdao ang paggamit og solar energy. Talk na mi sa Double Life, ang nakutana ko kung isang ilang plano. Sa karon ang pinaka the best pa nila nga buhaton nga early remedy nga ilang magkuhan is solar siya. Okay. Kay medyo layo man pugod ang Samarin Cable, kung mas layo pa na siya eh. Yes. Kung gikan sa Davao padulong diri sa Samal, duol lang. Kung Talikod padulong og Kabutian padulong og Talikod, layo-layo siya. So ang iyang pinakakuan daw option is solar sa. Kung walay kuryente, wala pud sila'y tubig. Busa ginapadali na sa lokal nga panggamhanan ang 50 million pesos nga bulk water project. Isip manung tarong solusyon sa problema sa tubig sa Talikod. Ang source sa tubig dito, ang among ginatanaw is ang Baga Cave, no? Okay. Which is under sa karon sa property ni Mario Rita. Okay. So mahitabo, munang nagatuna ang amo ang technical team is ongoing nga nagapangita dito og dako nga source sa tubig. Siguro na dito sa Tumoy. Kaya ang ginatanaw na mo padulungan sa sapa nga na sa Baga Cave, naaragyapon dito sa tubig. Kato ang ginatarget. Kauban, si Bebot Kahe sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.